75 ngadto sa 80% sa mga calls nga madawat sa 911 Command Center sa Region 7 mga prank calls. Ani ang detalye. 911, where's your emergency? This is 911, where's your emergency? Matag weekdays, ingon niini ang sagad nga mga calls nga madawat sa 911 Command Center sa Region 7. Diin moabot ngadto sa 80 ug may mga higayon pa nga usahay moabot sa 90% sa mga nadawat nilang mga tawag mga prank calls. Hinuon nabantayan nilang may pagkunhod sa prank calls dihang na-activate na ang 911 Command Center sa Region 6 ug Region 8 nga kaniadto sa Region 7 usab mosulod. Base sa ilang records, ubay-ubay ang mga lehitimong tawag nga ilang madawat matag weekend. Naguna niini mga vehicular accidents gisundan sa ambulatory services ug ikatulo ang police assistance. Besides sa itong nahitabo nga typhoon nga si Tinong bato siya nga more on legit calls gito siya at that very moment tula gito kibali prank calls but during normal routine taas kayo ang ato ang percentage sa prank calls. Aminado ang mga call takers sa 911 nga wala pay kapabilidad ang ilang ekipo paglukit o pagdumdum sa gigikanan sa mga prank caller. Ilabi na kung naka-off ang location niini apan kining tanan napaabot na nila ngadto sa uluhang buhatan. That is why kung nimo tawag sa tuari ang call takers moingon 911 where is your emergency because we cannot locate kung uban god labi nagmaratol moingon na dito nga nami emergency din nya pagkatapos dili katag sa location. Ang main purpose namo is to dispatch. Unsa na mo pag-dispatch og di malocate. Sa kasamtangan, adunay 20 ka mga stations ang 911 Command Center sa Region 7 ug 55 ka mga call takers. Sukad kini nahimong operational Oktubre sa miaging tuig, ubay-ubay na gayud ang nasayod kabahin niini. Ma'am, kung na-emergency, sa imong tawagan? 911. Kay boka sa 911. Yes. 911, dial 911. Ultimo mga bata mo dial man sila ba mura sila ga-practice ba nya mahog na siya prank calls kay di na sila maningog inig dial nya makahibaw mig bata kay magistorya man sila nya mo nang usahay po dong among istoryahon motubag ang mga bata po na kuan na ga-practice kuno sila og kuan dial kay basig gitudloan sa mga parents. Hinuon ang mga calls lang gikan sa mga smart users ang direkta nilang madawat. Samtang ang National Command Center ang mudawat sa tawag gikan sa Globe users ug D2 users nga maoy direktang mutawag usab sa labig duol nga emergency responder. Giswayan namo pagdial ang 911 gamit ang smart. Where is your emergency? Giswayan usab namo pagtawag ang 911 gamit ang Globe o gamit ang D2. Wala sa diligid sila dito. Gipasabot hinuon sa mga opisyal sa Lapu-Lapu City Fire District nga mo'y nagda sa operasyon sa 911 Command Center nga apektado sila karon sa sunod-sunod nga mga brownout. May UPS unta sila apan hangtod 73 minutes lang usab ang kaya niini. Hinungdan nga may mga higayon nga di makalusot ang mga tawag sa emerhensiya. Ang mga suppliers gahapon din I don't know kung kanos ana siya ma-realize but importante ginamo nga na agency especially karon nga grabe sige og sunod-sunod ang burnout. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.